Usa ka 22 anyos nga lalaki sa Kitaw-Taw, Bukidnon ang patay. Human nga gipusil sa wala pa mailing sospek. Kapulisan aduna ni mga person of interest sa krimen. Ani ang report. Patay ang biktimang si Melvin Mandayanon, 22 anyos, nga residente sa Puro 4, Sinuda, Kitaw-Taw, Bukidnon. Human kini gipusil sa makadaghang higayon. Sigon sa kapulisan, nahitabo ang insidente pasado alas 8 sa gabi adlaw Martes, samtang nag-inom ang biktima og higala niini. Kalit silang giduol sa sospetsado ug walay pagduwa-duwa nga gipusil ang biktima. Sospechado nga armado og caliber 45 nga pistol og gipusil patay ang maong biktima diin nakahiagom kini og upat ka samad pinusilan sa iyahang lain-laing parte sa iyahang lawas. Ug sa pagkakaron ang maong investigation nagpadayon og paghimo og investigation ang ato ang kapulisan sa Kitaw-Taw. Daling gidala ngadto sa ospital ang biktima apan gideklarang dead on arrival sa mga doktor. Anaa matod pa sa upat ka mga basiyo sa .45 kalibre pistola ang na-recover gikan sa crime scene nga gipailawom na karon sa ballistic examination. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga aduna kunoy nakabangi ang biktima nga iyang nabunalan og botelya sa ilim nung makahubog. Do ang kining tribal leader kay tungod kay usa kini sila ka membro sa usa ka tribal group sa maong area is naghatag na sa iyahang suporta no sa investigation sa atuang kapulisan nga ihapong katong persons of interest is ilahapong pag-aistoryahon. Ginalihok na karon sa kapulisan ang pagpasaka og kasong murder batok sa sospetsado. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.